Ganahan ko aron dili ako masgama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Gikan sa Bitok-Bitok Drama Productions. Ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan didto ka sa mental mo tugpa. Ani ana ang Gugmang Giahak Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kang ilok. Unsa, maura na nga rason. Gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagag bahog ba maura na. Nabikil dayong ka. Ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buot kay hako ning kinabuhi. Magbuot day mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple, way lain, Bernie Bitok-Bitok. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibo kung masaligan. Huwag kang nambalatian, sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan. Mag-asigo ka na. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan og epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Ako si Sulantilio, nagtuyo sa Kota, Osami City. Na ako'y balatian sa lawas, sama sa high blood. Taas kaya ko ang sugar, kung naapag kidney. Sa una, sa wapa ko mag-inom, wasigo ang akong diabetes. Mabot og 200. Ang akong sugar, mabot og tag 600 to 560. Ya karon kaluwis Ginoo, naniinom na ko gasigo, niubos gid ang akong sugar, mabot na lag 170. Ang ako pong BP, mabot na lag tag 150, 130. Dako kay tabang na kong asigo. Karon wa na gid ko mag-maintenance sa akong lawas, so dili asigo na lang gid akong gi-maintain. Kay affordable na sa bulsa. Kamong mga sama nako nga balatian sa lawas, sulayin ninyo pag inom ang asigo kay makatabang din na to. Testimonya sa kayuhan. Atong paminawon. Ma'am, kisa kayo itong ngalan na to, ma'am? Ako si Sally Claret, taga Kunat, Aluran. Ang akong gibate, katong paminhod sa akong lawas, o hangakon ko, then mo, para kong high blood. Pag inom na ko sa kuan, Asigo Herbal Capsule, nawala gyud. Munang akong hanyo ninyo nga mo palit gyud sa Asigo Herbal Capsule, kay mo ginay makabawa sa mga pamaol tanan. Sa iyong ipagbate sa iyong mga lawas. Salamat po ko nga naaning produkto ha.
Napamatudan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Hirap ka ba sa pagdumi? At alam nyo ba na ang constipation is the mother of all diseases? Subukan nyo ang VG Soya Coffee. Ang VG Soya Coffee ay gawa sa non-GMO soya beans at psyllium husk na isa sa may pinakamataas na fiber content. Ang fiber ay nakakatulong na maiwasan ang paninigas ng dumi na dahilan sa mga sakit sa bituka o colon cancer. Ang soya beans ay may taglay din na isoflavones upang makatulong na labanan o maiiwasan ang cancer. Meron din itong melatonin para mapahimbing ang inyong tulog. Rekomendado ito para sa may insomnia. Ang VG Soya Coffee ay meron ding sangkap na mangosteen at malunggay para siguraduhing mapalakas ang inyong energy at immune system. Kung mahilig ka sa kape, eto na ang pinaka-healthy na kape para sa inyo. Ang VG Soya Coffee. No caffeine, no preservatives, no chemicals added. All natural. Tangkilikin ang gawang Pinoy. Order na! Miramax, Miramax, Miramax. Grabe yun kagahi. Pwede cute ka lang Miramax, Miramax, Miramax. ang balag asawa. Balik ang kagana, di basta't maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit. Unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Dumilim man ang paligid ay ikaw pa din ang ilaw ko. Sabik na mahalikan, mayakap ko't masayo sa ulan ng mundo'y gagaan. Mundo ko'y gagaan. Maligaw man ang landas ay hahanapin ng kalsada patungo sa'yo. Ikaw ang daan. Lumiliman ng paligid ay ikaw pa din ang ilaw ko. Oh, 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 oh. Trio, oh, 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 oh. Bakit uhaw sa iyong sayaw? Bakit ikaw hindi bibitaw sa iyong sayo? Laging ikaw. Good afternoon, good noon. Kung sa may oras na minaw, halo ka ninyong tanay.
Mga uhaw! Hindi na mapakali. Iwagayway ang mga taong mga uhaw. Lambingin at suyuin ka. Come on! Huwag kang giliw ako'y Come on, come on, come on! kahit na matalison, mapagod at bumigay ang tuhod. Ano na po ng inyong programang Giulatan? Ang programang walay politika, puro lang yun pakatawa. Naman ng anino ko, nandito ka. Bawal politika, pakatawa lang ta, pawala sa kalaay. Kauban si Brother Bernie, bitok-bitok! Shout out sa tanang mga uhaw. Sa'yo lagi. Uhaw, Union of Husband Afraid of Wine. Dito ka lang. Ay, daghan kita eh. Daghan kita membros uhaw mga igala. Wow. Ay, one time lagi ni Dola kong anak kay hadlok daw sa siyang mami. Hadlok daw sa siyang mami. Yung kung hadlok manggaling ko nga daddy ninyo, kamo pa ba ka? No! Hadlok mo sa inyong mami? Na, hadlok galing ko, kamo pa ba ka? Mo na mga membro sa uhaw. Union of Husband Afraid of Wine. Dukoy gagaan. Musta? Every day ko kapangumusta nyo. Kumusta? Ay ha. Kabalo ko nga di lalim ang panahon. Patungo sa'yo. Pero pasalamat gihapon sa mga grasya, mga igala. Dumiliman ng paligid. Kung na'y grasya nga nadawatan, magamay manugda ko. Magpasalamat gayod sa Ginoo, ha? Bakit tuhaw sa'yong Magamay madako at least na ay grasya. hindi bibitaw. Kaya unaw ninyo na iuban mga tao karon mga igala nga ako'y ginig. mas galisod pa nimo ug mas dako pa ang problema nga ang imong iyang gidaladala kay sa imo. Tapos kaya kay nimo na. Kanang imong gihunahuna aron nga problema. Kaya kay nimo na, ha? Hindi na mapakali. Simulan na po natin ang ating alamay. Aling lambingin at suyuin ka. Shout out di ay sa tanan nato mga radio station nga naminaw karon. Kahit na matalis Tibuok Mindanao naglagubo. ay ang tuhod diya. Radio Servicio 94.3 Nasipit Agusan del Norte. Radio Katribo Philippines 106.9 Butuan City. Nandito 97.1 Enchanted FM Hinatuan Bislig Surigao del Sur. Oh, lahi po ng Hinatuan Surigao del Sur. Lahi po na de sa Bislig. Labi na de sa kong yutang na tauhan de sa mga goy. Bislig. hindi bibitaw. Parang muuli mo silang mama siguro niya. Laging ikaw. Partner Radio 94.9 diya sa may Oroqueta City. Dito ka lang. 97.1 Mix FM Plaridel o 92.5 Mix FM Aluran sa Misamis Occidental. 100.7 Tambuli Infinite Radio Kidapawan City. 100.9 Metro FM. 100.9 Metro FM diya sa may Tibalog, Santo Tomas, Davao del Norte. O siyempre diya sa may Pangantukan, Bukidnon, Oswag Radio 87.1. Gagaan. Pangantukan, Bukidnon. Mundo ko'y Sa Misamis Oriental, Miss O Radio. kauman ng Miss O Radio 87.5 Taguluan diya sa may balay ni Notska, Taguluan, Misamis Oriental. Og diapod sa Power Radio 97.9 Villanueva. Hello sa intanan mga taga Villanueva. Og siyempre sa Cagayan de Oro sa 90.3 Strong Radio. Kusgan. Hello sa mga taga Strong Radio. sa'yong say. Cagayan de Oro sa maabtan sa among signal. Dagan salamat ha. Nga suki na namo aning programa ha mga gala. Og siyempre katong uban nga wala pa nakakita. Di ginawa
wala pa naka-follow at tulong mo sa atong social media, sa atong Facebook page nga Bitok University, ha? Facebook Bitok University, ang TikTok nako, TikTok ni Bitok. Di ba? Nanapog ko sa threads. Nakisabay na po ko sa threads. Wala pa mo'y threads? Nako. Mag-register na mo. Akong Instagram, Bernie Bitok 2. Threads, Bernie Bitok 2. Paki-follow nang. Wala pa naka-follow, ha? Ito na po ang ating letter for today. Lamang ang imong gugmang giahak upaya kinindughan ko ano dili ako masagama unsa mahinungdan imo akong gitaligdan sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Dear Brother Bernie, Bitok Mahirap ang maging pogi. Mayong adlaw kanimo, Brother Bernie, Idol Konsihal. Labi na sa tanan mga tigpaminaw nimo sa tibuok Mindanao og sa mga nananaw og naminaw sa online. Sa Bitok University, maayong adlaw nimo diha. Oy, ang atong Gugmang Giahak, gihatod ka nato sa epektibo, garantisado, aprobado. Ang atong Ashigo. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-ashigo ka na, epektibo kung masaligan, huwag kang nambalatian. Sa ashigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-ashigo ka na, epektibong masaligan. Mag-ashigo ka na. Ashigo. Ashigo Plus Herbal Capsule. Na adunay ashitaba. Nakadungog naman mo ng ashitaba, wala pa? Wala pa mo nakadungan ng ashitaba? What happened? Ang ashitaba, usa ka Japanese herb. Nga pila na ka-century nga ginagamit og maoy ginatumar sa atong mga igsoong mga Hapon sa Japan. Lisod sad Hapon sa Japan gyud. Usa sa nakanindot aning ashitaba nga tanom, ugat, lawas ug dahon niini mao gyud ginagamit pang tambal. Ug maayo ni siya nga mosuporta sa imong cardiovascular health.
Kay ang asitaba mutabang og nagpamatuod mo din ning daghang kay mga hapon nga mga blig-on kay ba. Ang asitaba makapamubo sa imong cholesterol level o blood pressure nga makareduce sa risgo sa heart disease. Mo nang daghan na kay nakatilaw ani nga na stroke, mga high blood, kanilang ang ginamintin karon kaning asigo nga adunay asitaba. Nigawas gyud sa study. Kung ikaw padulong na og 50 ang edad, number 1 gayod. Number 2 ang diabetes. Number 1 gayod ang cardiovascular disease. Heart diseases, coronary artery diseases, heart attack, heart failure. Mo'y kasagara gyud mahimong sakit kung magkaduol na kag 50. Any heart problems. Tungod kay naay hypertension or taas ang high blood pressure. Bosa! Mag-exercise with proper diet. Number 1 day, kalimti mag-ampos Ginoo. Ayaw kalimti mag-ampo permintis Ginoo para bantayan ang atong mga health. Proper diet, proper exercise, ug ay kalimti ang inyong maintenance. Ayaw gid mo paglimot-limot sa maintenance. Gitawag ng maintenance kay i-maintain nimo na. So kung ikaw na hypertension, high blood ka na, taas na imong cholesterol, i-appeal ni sa imong maintenance ang Ashigo Plus Herbal Capsule o Ashigo Plus Herbal Coffee. Daghanay nakapamatuod nga epektibo kini labi na sanay mga problema sa kasing-kasing. Testimonya sa kayuan atong paminawon. Nanay pagulan. Tapos sir, may sakit ko sa kasing-kasing, dugay na ako gibate. Nagkainom na ko siya sa kuwan, isa kapan. Usa kapan nimong nainom, nakita nimo ang alibyo? Oo, na-alibyo. Ano nakasulti man ka na-alibyo? Usa di ang dati nimo nga wala pa kakainom mo sige bati sa mulawas. Kapoy. Hangak. Oo. So sa napulo lang ka capsule ang 30 ka tuig nimo nga sakit na tabangan lang sa napulo ka capsule sa usa imong ginom? Asigo. Wow. So kung anaay mga naminaw na to, kung sa may imong i-recommendar gadto kanila nga ilahapon pag-inomon. Magkuhan lang po nila nga mag-inom po na sa asigo kaya makaayo kayo sa mga sakit bisan sa nga sakit nga gibate. Napamatudan nga masaligan og epektibo gayon ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Mapalit sa inyong mga suking butika. Oy, mapalit ang atong Ashigo sa radio station na inyong gipaminawan. Pwede dire abay sa Strong Radio, diya sa Taguluan, napod diya sa Balay ni Notska. Sa Cagayan de Oro, napod ni siya sa Save More Pharmacy, Save All Pharmacy, ha? Or available po ni siya, pwede na to ni baligyan, napod ni siya sa Shopee. I-search lang ninyo ang Ashigo. Kagahapon din, nagpadala na ko ato si nanay nga nag-PM na ko og Ashigo nga coffee. Nagpadala ko, ako gipadala sa imo tong 3 ka bags na. Way problema, dali raman po kung iagi ra po og Shopee. Pero kung gusto niyo nga diretso, dooli na ninyo ang radio station na inyong gipaminawan karon para kamo mismo makaingon nga, oy! Call back gid ning Ashigo, garantisado. Epektibo. Mag-Ashigo. Ang atong Gugmang Giahak yatod po kanato sa VG Soya Drink. Gusto mo bang magpa-slim o mabawasan ng taba o fat sa katawan mo at mapalitan ng healthy muscles and tissues? Isa sa mga paraan nito bukod sa pag-ehersisyo ay ang pagkain ng mga healthy foods na sagana sa protein at fiber. At alam nyo ba na ang soya beans ay isa sa pinakamataas na source ng protein at fiber? Ang soy protein ay 2 beses na higit sa karne, 4 na beses na higit sa itlog, at 12 times na higit pa kaysa sa gatas. At ito ay plant-based protein na di gaya ng animal-based protein
protein na hindi maganda sa katawan kapag nasobrahan. Ang soy protein ay makakatulong sa pagtanggal ng mga taba at kolesterol sa katawan para mabawasan ang iyong timbang at maiwasan ang sakit sa puso. Ang soy protein ay meron ding taglay na anti-aging properties para mapanatili kang may younger looking skin. Ang soy fiber ay nakakatulong na maiwasan ang constipation o paninigas ng dumi na dahilan ng mga sakit sa bituka o colon cancer. Subukan mo ang VG Soya Coffee. Ang VG Soya Coffee ay gawa sa non-GMO at organic na soya beans na whole grain processed, roasted, and refined na pwedeng gawing diet meal replacement o breakfast cereal na rekomendado para sa gustong magpababa ng timbang. Inumin ang VG Soya Coffee 30 minutes bago kumain. Rekomendado din ito sa mga kalalakihan na nais madagdagan ang mga muscle sa katawan gaya ng mga bodybuilder sa gym. Inumin ang VG Soya Coffee 30 minutes after meals. Ang VG Soya Coffee ay meron ding sangkap na mangosteen, malunggay, ampalaya extracts at psyllium husk para siguradong mapalakas ang iyong energy at immune system. Kung mahilig ka sa kape, eto na ang pinaka-healthy na kape para sa inyo, ang VG Soya Coffee. No caffeine, no preservatives, no chemicals added, non-acidic and all natural. Tangkilikin ang gawang Pinoy. Order na! VG Soya drink mix. Available ni siya, nanani siya sa Ororama, sa Gaisano o sa SM, sa grocery store nila nanana diha. VG. Lami kayo ba na siya? Kung dili kahilig og kape. Actually, ang iyang flavoring kape pero wala na siya kape. Soya mix drink lagi na sa soya pure. Lami po. Kung ikaw ga-diet, busog ka. I-try na ninyo, mag-VG na. Mayong adlaw nimo, Brother Bernie Bitok-Bitok. Itago na lang ko sa pangalang si Angelica. Bago lang ko nakasulod, isip sekretary sa usa ka kumpanya. Kaya naibawan ako, dagan daw kayo, dili mo lahutay nga magsekretary kay tungod. Isog kaayo ang asawa sa tag-iya. Ay, good luck sa imong nga pag-duty ni mo, day. Nakulbaan ko, maoy. Nga nung nakulbaan man ka, ikaw pa. Nga anad na manggay ka, nga nung makulbaan pa man ka. Nagikan man kas dakong kumpanya, na rin nanos ka may nga kumpanya, mahadlok na long ka, laon siya naman long ka. Ayaw ka hadlok. Kayong kaso galing, dili sila magtinarong nimo, aw kabalo na kasi mong buhaton, kuha ilag gamay nga buhok, then ato dayong ipabarang. Maoy, undangon na nato na, ma. Dili ko gusto ang maying anak na, ma. Kay, barag, pila na po katao mga ato na barang. Sabi daday, sa may kadlokan nimo. Istorya manggon nila, ma, nga. Wala gidaw makalahotayan na nga posisyon, bisag dako rabag sweldo. Kay wa man daw problema ang tag-iya, pero maldita la daw kaayong asawa. Muna di daw makalahutay, muna ang resulta ing ana. Kayahon ka nako ni Manoy. Ay, kaya kay ni mo. Ikaw pa, basta kay pagsabalang kayong kaso yun nga. Ma? Ay. Nito ka na po na mong sakit, ma. Ayaw lagi maog kaputulog inom og Ashigo plasma. Di ba na nataka perminti nga mag-Ashigo? Ha? Tanawa, nihang na po ka, ma. Ay, dili man. Ay, o siya, geto akong istorya, day. Wala, ma, oy, basta, ma. Good luck na lang sa ako, ma. Ay, nadumduman na ako. Basta, day, pagsabal lang yun, day, nga na binuang ni mo. Ay, bisag,
Kuha ilang yung gamay lugar sa buhok day, di ba? Mamburot ng dagwayan. Madili na kailangan, ma. Iampo na lang ko, ma, nga tana makalahutay ko, ma. Maragin na tong baton, ma, eh? Hey. Na, sige, anak. Amping di, anak. Ma, ay kabala ka, ma. Magpalit ko asigo niya mapag-uli. Well. Ay, ikaw ba, day, ang bago na mga sekretary, day? Dry. Yes, ma'am. Day, sunod, day, dili ko ganaan ng sayal nga kanang kuan, mubo kayo, tapos ang slit pag yun nasa atubangan, day. Oh, kita yun ako, day, Tadi ko ganan ngayong anang sekretary sa kumbana nga na-islit sa tunga sa mga day. Mura man kang nanghanggat sa kumbana dayon day. Ha. Sorry ma'am. Sige ma'am, naman ko'y lain dito nga kuan ma'am. Na uniform. Sorry kay ma'am kung kani akong gigamit. Di ko ganahan day. Pero in fairness day, ganahan ko sa imong educational background. Gikan ka maday ka sa dagko nga kumpanya. Sobrang dako yung kan tabang sa akong kuan day sa among opisina. Oy, Han! Hi, Han! Morning, Han! Han! Oh. Good morning. Kusog kay mong tingog, sagit pala madunggan na nako. O, sa man dayon, mo kuan ka? Sa mo palag ka nga, kusog akong tingog, ha? Wala man, ingon ko nga, kusog imong tingog, burag nahinayan pa ko, akong giingon nga, kusgi pagyod imong tingog. Mao galing, abi na kung nipalag ka nga kusog kong tingog. Wala, ingon galing ko nga, kusgi pa, kay burag kulang ra kayo sa kakusog. Kinsa man yung bayana? Amo ni imong bagong sekretary, pero ako sa nang ipapauli ka jot or sa baka ako na may habol di ako sa nang ipaputos niya kay mubo ra kayo ang iyahang kuan. Iyahang sinina tapos ang slit pag nasa tubangan no, paglili nimo makita na din nimo. Oy. Murag. Guwapa na kini nga sekretary na. Samang ka. Ano natulala man karon nitutong makaniya, ha? Wala. Medyo familiar lang siya sa ako, welcome, day. Ikaw na sukad sa mag 1 year pa lang may sunod bulan, pero ikaw nang ika 98 nga sekretary, day. Okay, kabalo ka, taas kang standards mo ni Mrs., no? Yang gusto mong nga kanang may mo trabaho, dili tapulan, ana ba? Maayo kay kabalo ka dong kananday nga kami diri gusto ginamo gyud nga kanabang mo trabaho gyud nga sekretary. Pero nakita man sana ako nga maayon po imong record. Tapos ay lagay palabi ka gwapa day, ha. Ay lagay pala pwede ra ka mo duty nga way hilamos. Wala kay angay pagwapahan diri. Ay kung inapagwapahan mo ni akong bana, sus ay makutok-kutok yung takaday na. Grabe yun, ba? Dili man, ma'am. Okay, brag, akong bertanan ako, brag, may kay ka mag-make up perfect kayo, gwapa kayo kaday, lami kayo, hiwa-hiwaon og blade imong dagway. Sorry, ma'am. Pwede ra gyud day, pwede ra gyud ka nga di magpahumot, pwede ra gyud ka masang ako lang ang skills. Wala kay angay pagwapahan diri. Nara pa ka diri sa opisina sa kumbana day, ha? Magsabot adaan day. Pasaylo ako day kung kanang kuan kay ko day kanang direct to the point day. Kanang di mo gusto kanang magpakimi-kimi ba. Silosa ko day, silosa ko. Pero ay kabala ka di sa kumupatay. Ang ako lang ataro ng tas trabaho, focus sa trabaho, ha? Og ikaw pod. Ano ako naman may problema? Mao galing. Ako po kay base unyag na kabalog yung kanak. Na. Sige na, mulakaw na ko. Kaya dagat pa ko yan tuno mato pag-ubangko. Sige day, ha, tan day. Day, guwapa ra kay ka day. Kumusa na imong naong day, takuha na imong make-up day. Sige na, bay na. Ano tanong? Say, yung ko bay na. Sige, lakaw na.
Sila ko na asa akong lips to lips. Uy, ang niyalo ka sa kong agtang ko siya pagtunin mo sa ko de revolto. Ay. Uy, si Aping, sa tadiri. Gusto ko lips to lips at tubangan sa tumbag kong sekretary. Sige na. Da lagi. Hindi ko ula po yung kapagawas na imong dila, ha? Day? Tarong dia, Day, ha? Yes, man. Sige, bye-bye na. Pasensya na sa akong asawa. Okay ra ka? Mora man ka ng luspal. Ay, naitubig, sir. Nakuyawan ko, sir, ay. Nakuyawan ko, sir, ay. Naginaw itong tago dahil nga mulahot tayo ka dahil. Kay so far, sa tanan nang apply na mo din nga si sekretary, morag, raman mo abot og 3 months eh. Mogali akong giunaw na, sir. Morag di man kumulahot tayo din, sir. Isog makay mong asawa, sir. Bao lagi na akong problema lagi. Muna usahay, munang galisod og kamang inahina ni kumpanya kay usahay mapungan lagi tatungodan ni iyang kalaki. Grabe ka maldita gid ang asawa eh. Actually sa tinud-anay lang. Ang among kaminyoon murag kanang murag wa lagi kalipay ba. Lisod kayo. Boba mo di sa opisina, si kasaba, pangapos sa balay, wala na yun. Burag ka na bang unahunan ako, mas maayo pa siguro nga nasa lahi nga negosyo, lahi nga gitrabahoan o lahi po ko. Masahay, atong pagka-manager, iso kita sa mga tao, pero pagkita nila nga, hadlog ta sa itong asawa, sa iyang kamaldita, burag kawala ilang respeto. Nang ambot lagi sa oli eh. Ang iyo ko sa imo, Davey. Agwantalan niya akong asawa. Kay kapoy nang kayo magsigilis-ilis og empleyado, magsugod na saan. Kapoy ba? Tabangi ko, Davey. Depende, sir. Kay ganina pa lang galing sa intro, sir. Marag hadlok ka imong asawa, sir. Ay kabalaka. Kana imong sweldo, dublihon ko na. Paksian ako ni ako kung mula hutay lang yung kaday. Sir? Kapoy na kayo nga sig ilis-ilis manguday. Agwantalan day, kanang iya mga gipangsulti tanan ipalahos na naspikas dalong ganday. Kung sa iya mga istorya na, trabaho lang kita, kana lang yung tirada na to. Pwede ba na ni mo nabuhaton day? Sige, sir. Akong paningkamutan, sir. Ay, yes, ma'am. Usi ako sala, ma'am. Wala kay sala, uy, naod sa mangka. Nalipay ko, wala, uy, ni-survive ka. Ikaduha na ba imong bulan karon, uy, perfect kayo, perfect. Letter fate tanan, letter perfect. Ay, abi na ako na buhat nga di maayo, ma'am. Ay, dili, in fairness sa imo, day.
kanang makuha gini mo tanan akong mga gusto ba nga kuan, gusto may tabo. Magtinaway pa lang bitaw ta kanang burag alam ako ana dayong ka kanang masabtan na nimo ba kanang ko sa imo kanang you are so intelligent. Salamat ma'am. Taganapo ko nimo kay kung mayon ko nga kaniro sa lumo man ganang ko sa imo aday ta magkasundo sa ko burag wa man sa ko nakita nga malis gyud ba. Sa imo sa akong bana, marag okay ra po ka day. Ganahan ra po ko sa imo handay ha. Padayon lang yun day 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 ha. Salamat kayo ma'am. Kadugay ba kay nimo na adto lang kag bangko kadugay ba kay nimo ha. Adto lang kag bangko kadugay kay nimo ha. Adto lang kag bangko kadugay lang kay nimo ha. Basi na kay gapita-pita na pod ha. Basi nagbalik-balik na po ka atong teller number 2. Kay ganahan na ba kay katong teller number 2 kay gwapa na ba kay kasi ang birthday naghatag mi kag cake. Daghan mo something siguro tong teller number 2 ha. Ulay na kas balita, wala na tong teller number 2. Mao ba? Nano sa teller number 4. Dalawa ra gyud kalagi ba teller gyud ba? Siyempre balaktas man ta kay para di na ta maglinya. So mga daghan ba kay istorya nimo. Bantay lang gyud ka ha. Nagduha naman din ni kabulan ng secretary. Ganangin ko na yung secretary. Maayog yung kaayo. So, sige na. Mula ka na ko. Kinapa ko ikuha sa mga bata. Kaya enrollment naman po dahil kumatos ako silang eskwelahan. Sige na, mato na ko. O sige. Muadto na galing ko. Adto na. Asa akong lips to lips. Nana po ng agtang. Di lagi ko ribulto kaysa agtang halukan. Lips to lips galing. Ikaw ba? Natatubangan sa sekretary. O sabi, o chaman dayon di ay. Okay na ba sa imo? Gikalain ba nimo dahi nga maghalok mi mag lips to lips mi sa imong kuan amo, sa imong sir, ha? Imo bang gikalagot ka na dahi? Ay wala, ma'am. Mao galing. Kadyan lang dahi. Pero wala ko kabantay. Laba kay boyfriend, day? Wala kay boyfriend, ma'am. Uy, mao ba? May tsurahan biya kahamis kang bayahanak ka. Mau ba o di kayo ano di ay? Basing na kay diferensya, day? Basing maglaway-laway kag kalit, day? Wala, ma'am. Wala ko'y panahon, ma'am. Focus lang sa ko sa pamilya, ma'am. Kay ako mong ginagbuhay sa akong mama karon, ma'am. Okay. Sige na. Bye! Sige, ma'am. Bye, ma'am. Gika, sabang ka. Wala man, sir. Napasalamat lang siya nga nila. Hotaw dahil kong 2 ka bulan. Mabitaw. By the way, muna na lang ko sa bangko kaya na ko ikikuha. Imo na niyo. Sir. Kabaga ba ni sir? Ayaw kayo pagkuhan. Pag-judge nga baga na tinag-20 na tanan. Mo nang baga pero tinag-20 na. Abi na ako tig 1,000, sir. Para asa ni sir? Wala lang. Akong pabonus. Salamat kayo nga. Nagpabilin yung kanil. Lahot tayo ka ba? Ay, walay problema, sir. Ay. Sige, sir. Mula ko na ako sobrang napagkitrabaho nun sa gawas, sir. Kadyo lang. Tinood ito day nga. Wala kay uyab day. Ay, yes, sir. Nga na day, sir. Anong wala man kay uyab nga buutan man ka? Guwapa, bright. Sa ako pang yung kaganit na, sir. Nakapokus manggug ko, sir. Nakapokus ka, sir, sa akong pamilya, sir. Kaya ako igabuhi sa akong mama, sir. Kailangan mong dog food akong mama, sir. Kailangan bahugan 3 times a day. Oh, ba? Sus. Kung ulitaw pa lang lagi ko. Ikaw gid siguro ang perfect na ako nga asawahon ba? Sir, yun siya man ang ipangsulti ni mo, sir. Lakay, sumbong kita ka ni ma'am, sir.
Musumbong day ka day. Ay, pagana, sir, oy. Ako po, sir, matingala bito ko, sir, nga nung maldita kay si ma'am sa imo, sir, ba, sige kanya kasapan, sir, nga. Buutan man ka, eh. Maayop ka mo dala, sir. Tapos, gwapo po. Tapos, gabukdo. Mau ba day? Sa imo mga mata, gwapo ba ko day? Yes, sir, oy. Gwapo ka, sir, oy. Siguro mo nang si madam grabe gyud ka maldita sa imo, sir, kaya di siya gusto nga malangkat ka sa uban. Sir, pangitaon kita ni ma'am, sir. Mo galing dalion nato ni. Niingon lang ko nga natay giapa sa bangko. Bangko imong gisulti, sir. Pero sa man nga bangko, sir, nga. Lahi man ang i-deposit diri. Ako sa gignan nga nako ipasulod. Abi niya kwartang isulod, pero lahi di atong isulod ron. Sir, hadlok man ko ni ma'am, sir, oy. Mo galing dalion nato di. Kabalo ka day. Sukad nga naka sa opisina. Mas nainganyo ko mo trabaho. Bisan pa magperminti ko awayin sa akong asawa pero sadyang makita lang ta ka. Mugaan ang akong kaugalingon. Ikaw mo'y gapalipay na ako karon day. La, sir. Sir, sutiyan ta ka, sir. Ganahan biya ko ni mo, sir. Dagan ko'y mga pangutana nga nung si mami nga na sa imo, ha, pero... La, sir, ay mahadlok man ko, ana, sir. Ayaw nagkahadlok ang imong panty na nasa salog. Ala, sir, oy, timing yun kay sir ako nasulob kay luag mo nang nahulog rag iya. Mo bitong nagsayal ko karon, sir. Pero pagbalik nimo sa opisina pagpantalong kay maglagot sa patong asawa basta magsayal ka. Sir. Day. Burag gugma na ni akong gibati nimo, day. Pasaylo ako, day, sayop ni day apan ang tinuod gayon ikaw mo'y gahatag na kong kalipay karon, day. Busa nagbitbit kong martilyo, day. Ala, sir. Ala ka dako, sir. Day, atong tuliro ng imong nahiwi nga gata, day, kagabalo ko nga nahiwi na, day. Sir. Sir, wapa biya ko kauyab sukat, sir. Wala pa gid ni na. Wa pa gini sukad, wa pa'y naka-align sa akong gutter sukad-sukad, sir. Mao ba? Kung ka naman galing din ako na mo align na. Sir, agay, sir. Pero ray sakit, ani. Grabe naman ikahiwa imong gutter. Kailangan na gini siya dukdukon. Agay, sir, sakit. Pero ray sakit, ana. Pero lami ni. Lami, sir. Kadyan lang paspasan to gamay. Kay hiwi gyud kay day. Agay, sir. Hiwi kay day. There is pikas day. Ato paspasan day. Sir. Sir. I was down, my dreams were wearing thin. When you're lost, where do you begin? Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie
Bitok-bitok. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asiko ka na, epektibong masaligan, huwag kang nambalatian, sa asigo kumpleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asiko ka na, epektibong masaligan, mag-asiko ka na. Testimonya sa kayuhan. Atong paminaw. Ang ngalan si Esther Fernandez, 70 years old. Taga Purok Uno, Volleyball, Oroquita City. Unsa may imong gibati nay? Ang akong gibati, so wala pa kumianhin ni doktor pa check up. Ako malipong kung gikan naghiga, inigbakod na ako. Then naog ko sa katre, malipong ko. Dayon kana pong magikan ko maglingkod. Dayon inigtindog, malipong kong gyapon ko. Aning bakon ko. Lugar ako nga ang bakon. Balik lang, mawala lagi, ma-admit ko sa ospital. Malibang ko, naik tagtulo ka adlaw, or upat ka adlaw. Pag ato na kong kagayan, gihuba ko dito. Kay, gihuba ko, then gipalitan ko sa kong anak ko. Nang hulam na may nebulizer, nebules, kay kani kay gihuba ko. Kanang kasuhan ko. Kay mao nang po rin naandan kong ubakon ko, nebul. Katulo tali ko nila ito kaadlaw, nebulizing. Uli ko dre or kita. Uli ka sa kita. Sa atong suki nga tigpaminaw, akong awagon nga, gunsa inyo mga balatian, nga susama sa akong gibate, gamit yun mo, ayaw mo pagduha-duha sa Asigo Herbal Capsule o BG Soya Coffee. Napamatudan nga masaligan og epektibo gayon ang Asigo Herbal Capsule ug Asigo Plus Herbal Coffee. Busa kung ikaw adunay balatian, sulayi ang Asigo Herbal Capsule ug Asigo Plus Herbal Coffee. Papalit sa inyong mga suking butika. Gusto mo bang magpaslim o mabawasan ng taba o fat sa katawan mo at mapalitan ng healthy muscles and tissues? Isa sa mga paraan nito bukod sa pag-ehersisyo ay ang pagkain ng mga healthy foods na sagana sa protein at fiber. At alam nyo ba na ang soya beans ay isa sa pinakamataas na source ng protein at fiber? Ang soy protein ay 2 beses na higit sa karne, 4 na beses na higit sa itlog, at 12 times na higit pa kaysa sa gatas. At ito ay plant-based protein na di gaya ng animal-based protein na hindi maganda sa katawan kapag nasobrahan. Ang soy protein ay makakatulong sa pagtanggal ng mga taba at kolesterol sa katawan para mabawasan ang iyong timbang at maiwasan ang sakit sa puso. Ang soy protein ay meron ding taglay na anti-aging properties para mapanatili kang may younger looking skin. Ang soy fiber ay nakakatulong na maiwasan ang constipation o paninigas ng dumi na dahilan ng mga sakit sa bituka o colon cancer. Subukan mo ang VG Soya Coffee. Ang VG Soya Coffee ay gawa sa non-GMO at organic na soya beans na whole grain processed, roasted, and refined na pwedeng gawing diet meal replacement o breakfast cereal na rekomendado para sa gustong magpababa ng timbang. Inumin ang VG Soya Coffee 30 minutes bago kumain. Rekomendado din ito sa mga kalalakihan na nais madagdagan ang mga muscle sa katawan gaya ng mga bodybuilder sa gym. Inumin ang VG Soya Coffee 30 minutes after meals. Ang VG Soya Coffee ay meron ding sangkap na mangosteen, malunggay, ampalaya extracts at psyllium husk para siguradong mapalakas ang iyong energy at immune system. Kung mahilig ka sa kape, eto na ang pinaka-healthy na kape para sa inyo, ang VG Soya Coffee. No caffeine, no preservatives, no chemicals added, non-acidic and all natural. Tangkilikin ang gawang Pinoy. Order na! Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud kagahi. Birthday cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang walang asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay may nga puutan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto
sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot gid mi sa panahon nga kami manguhit unya kamo dayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha, mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na ilangan-langan, tumar na sa Beramax Capsule! Ani ana ang sumpay sa atong istorya sa Gugmang Giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Dagay nagingon ako, Brother Bern, mahadlong makuha ng Biramax, ibasing unyag ma-heart attack ko na. Ang atong Biramax, herbal ni siya, herbal, all natural ingredients. Usa sa ingredients ni ini, ang red ginseng, okay? Ang nakalami sa red ginseng, number 1, makareduce sa fatigue ug stress. Makadugang sa imong kusog, makawala sa kakapoy. Ug ang pinakalami, katong niyong kang hadlok mi, basi unyang heart attack mi, ang red ginseng makareduce sa risgo sa chronic diseases. Kay ang red ginseng adunay antioxidant ug anti-inflammatory effect nga makatabang makareduce sa risgo sa chronic diseases sama sa heart disease. Heart disease ha? Diabetes o cancer. Makatabang sa ni maka-improve sa imong blood sugar o sa imong cholesterol level. Mo nang ako, safety ko moingon, kay ako gagamit man ko aning Biramax mga gala sa tilad anay lang. Kaya usahay, kabalo na ka. Medyo stress ta usahay, kapoy kayo, kay konsihal beta, dagang kita naon. Siyempre, pag abot sa balay, di ba? Dagan usama ni, hanton maabot tas kwarto na to ani, gabit-bit magyapon tas problema sa katawhan. Kinsa magyatong paminaon ani, ang sumasakay, ang bao-bao, ang taxi driver o jeepney driver. Di ba? Ana man gina. Nang stress kayo ang konsihal, kinsa man gyud ang angay, tanan desisyon na may di ganaan. So dito gyud ka sa majority. Sa majority nga mas maka-advantage. Ana man na. Agay, ang problema daron na imong asawa, bagong ligo permi. Tausay kay tong kay stress kay ka, wa na. Si Manoy murag wa man. Mo nang naay Biramax, man di ko madlok ani kay kuan man ni herbal man ni. Tapos diabetic man saggo. So sakto ra kay ning Biramax kanay red ginseng. Available ning Biramax sa mga suking tindahan. Diri sa Cagayan de Oro, abay sa Strong Radio sa Misamis Oriental, nada sa balay ni Notska. Nana sa mga radio station ninyo, napon ni siya sa actually sa Shopee. Kung gusto ninyo sa Shopee, naharap po ni siya. Sa diri sa may Camellia, nasa TGP, the Generics Pharmacy, na Biramax Coffee daw, Biramax Capsule. Testingin ninyo mga bossing. Mag-Biramax para bira to the max. Pasensya na kay wa ko tuyuan. Nga kanimo ako. Good morning. Uy, sir. Ayaw, wiri akong kamot, sir. Maabot galing to si ma'am na. Karoon pa tong tod-tod. Good morning. Guwapa kay kakaroon bisag wa ka manudlay. Nakabalara ba ka ni ma'am, sir? Di siya di siya ganahan na ka ng magpagwapa, manudlay. So, balag walay hilamos daw, okay ra daw. I love you. Sir, ay, dunggang kita, sir. Narabay CCTV na rin, sir. Ay, kabala ka kay diri nga anggol, natabunan ta dapit rin.
ay! Sir, buyaw ka mo, sir, na si madam. Ay! Ikaw ba? O sa maninga naman kay mga withdrawals na akong nakita diri sa atong bank account? Unsa ba yung withdrawals? O sa labali! Asa nang buka ng kwagwad? Asa man yung ibang gasto siguro? Ano siguro kay babae siguro? Dili. Pasaylo nagpalit ko bagong part sa akong motor. Sa motor na sad! Sa motor na sad! Kala sige kagasto na sa motor! Sa motor! Pasensya ko kayo. Kabalo biya kang awag yung ko ilain lingaw. Muna lang galing niya akong lingaw. Asa man sa man ako niya akong mga kwarta. Diri ra magina ako nagina. May gali kay diri ra ko naggasto. Kaysa mo gasto pa ko sa laing butang. Oy, mo justify pag yung ka! Ano ba niya ay? Kasi kagasto-gasto niya. Malubi ang anak ko nga. Wala mi ko ilain lingaw. Imo na ba tanan? Grabe bisag kanilang akong luo sa motor. Imo pag yung kumpungan. Oy, kanay mong tingong bergaksyo ka nagsukol. Basi piktusan ta kakaroon para musaka na imong isok pagos na imo daw. Isuka ni mo na diha. Ay, pag isok-isok ha, barga isok-isok ka na. Basi nakalimot ka nga kaning kumpanya ha, bisag ikaw diri ang CEO. O ako CEO ra ko. Pero basi nakalimot ka nga sa ako ning ginikanan gikan ha. Oh. Lugay raman sa kunagunaw na nga may magtukod lang kung akong kaugalingong gamay nga negosyo kaysa mo maniperminti ni mo ikuan sa kuha. Isulti ni mo perminti sa kuha ba? Nga sa inyo ning pamilya. May palagi magnegosyo lang kung uling. Bahala gamay basta kay ako ah. Uy, mutubag na ka ha! Agay, akong kinaon. Ikaw susurade ha! Basi ko niya. Basi. Nap. Ay, na. Sir? Kapoy na nga sitwasyon. Udago na ako nga relasyon ni. Makibulag na ko niya. Buawat na ko. Nga naman din magtukod ko kung ginagmay nga negosyo. Pwede man ko niya. Nga naman din magbuhat kong negosyo nga lechon manok and lapida. Magpapromo din ko nga sa matag palit o kumaabot og napulo kalitsyon manok na sila libre nga lapida. Ano nila ako, magpapromo. Bahalag sa kagamay nga negosyo. Ay, importante ako, kapoy na ganing nga kaimtangan eh. Pero sir, ayaw padalos-dalos imong gipangunaw na, sir. Kailangan ka magunaw nagtarong. Final na niya akong desisyon. O gusto na ako nga paghawa na ako. Ubanon punta ka. Mag-uban ta kitang duwa magsugod na nga negosyo. Sir? Uban ni ko ani. Kita mag-uban. O magtukod ta og bag-ong pamilya. Pasensya na kay wako tuyuan. Brother Bernie, without me though! Nahigugma. Grabe kapaspas sa mga panghitabo. Nakurat ang tanan si Sir. Nibiya siyang asawa. Sa mga piyamog, mga sweet mong text. Og nakurat po sila kay apil pog ko nawala. Og wa sila kabalo nga karon nag-uban day mini Sir. Nadayon gyud ang iyang gibuhat. Ang gibuhat ni Sir Johnny nagbuhat sa Johnny's Lechon Manok and Lapida Maker. Nasa'y promo kumabot og napulo ka lechon manok na libre lapida.
Bisan pa man, buhi pa ka. Mao nila namong team song, di lang ta magsaba. Tama ba niya akong gisudlan? Naluoy man sa ko kang Sir Johnny, kay in fairness sa iya yun. Maayo man siya nga bana. Pero grabe yun ka maldita yung asawa. Ug ako witness magyud na ako na. Pero mo lagi, bisa kung sa bali-bali, minyo man ni si Sir Johnny, minyo man sila. So nahulog nga kabitra ko ani. Papa, ang tinuod ako mahadlok. Actually, Brother Bern, Tanan, ang bugtong gikahadlok. nanamig expect nga anak karong January. Huy! Mao ka lagi. Kung saya nga na akong buhato. Tagang panahon nga gusto kang gakso. Angelica! Panusao. Well, again, dili dyan pong kumuingon sa imo nga tama imong gibuhat kay tamara na kasi Johnny man maldita bito na yung asawa di sa tingana. Sometimes mo man atong justification guno nga wa daw klaro ilang relasyon, maldita ka. Do ang imuha lang pod. Do man ni ka sitwasyon na uban mo sulti lang nga maldita kay yung asawa way nada pero sulti lang. Sa imo Angelica tungod kay nama ka didto sekretary makaburag nakita gini mong itinuod yun dayo nga grabe ayo gid si sir. Pero mo lagi tamay mong giingon bisag usag bali-bali sa ngalang nga minyo pa sila mahulog gyapon ka nga kabit bawal na pag-ibig na. So, sa ako na pong giingon, ginabalik-balik, gisudlan man nimo na, so dapat andam ka sa mga consequences. Andam ka sa mga consequences nga imong gisudlan. So, minyo man na siya, so dagay mga konsekwensya na. Dili sa mo makasal, talabi na karon nga naman day mo mga nakay ka naman, so naboros ka naman di ay. Later, ang complication na po na ang anak ninyo maglibog. Kinsa mo gini si Papa o si Mama. Dagan ka na. Siyempre, makabalo na po ka sa isulti sa ubang tao ninyo. Mag-expect po ka nga na masuko ng mga relatives ni Johnny na po maybe imong mga relatives nga di po ni madawat yung sitwasyon. So, kana, pangandaman na ni mo na daan. Mo na siya consequences nga imong atangan. Pero, at least, nagminahalay man kamo, malipayon man kamong duha, more sanay pinaka-foundation sa tanan. Kay bisa pag tanan tao, uyon sa inyong relasyon, pero kamo dili malipayon sa inyong relasyon, wag ya po'y nada. So ang pinaka-kuan diha, punot dulo diha, pinaka-foundation diha, kung kamo duha malipayon mo, okay mo diha, duha, nahala sige. Basta kabalo na ka sa konsekwensya. Kung unsay pwede mahitabo basta imong karelasyon is minyo. Okay? Pwede para bagid mo kasuhan na. Ikaw mo na, I love you all. Bye!